hambal sa atong labang magkagagahon na sa kanunay nakauban ka na to ang pagpangabuhi ng ubos sa kalibutan. Akong gipangayo Lord karon ika-21 nga birthday ni Winwin. Hinaut-amhan nga sa kanunay siya imong giyahan alang sa kada ayo og katarong sa kadasig og kalig-on nga unta sa kanunay sa pagpakigbisog sa pagtuo sa atong labang makagagahon. When happy birthday karon ika-21 nimo, hinaot na malipayon ka sa pagsaulog karon sa imong adlaw nga natawhan. Padayon sa imong pagkabuotan hinaot nga ang Ginoo sa kanunay magauban ug magagaya kanimo nga makabot nimo ang imong mga handom sa kinabuhi. Hinaot nga magpabilin kang gwapo, walang ipangayo sa imuha nga one by one lang, dili daghanon kay kining gwapo ta daghang magukod. Sige, happy birthday kayo Win, I love you, bye bye. Hi Win, happy birthday. Welcome to adolescence. 21 na yun imong edad. So dili na kabata ha. Dili na ingon nga magdiktahan pa kag unsay ang imong buhaton. Kabalo na ka unsay sakto ug unsay daotan para nimo. Og ang mga buluhaton sa panimalay bisan tuod lalaki mo. So magtinabangay gyud din taon ta. Salamat kayo nga kanuna rin juga mutabang sa pagpanglaba kay kabalo juga sa imuhang mama nga apyugon na kayo labi na akong kamot kay manglaylay na jud kayo ni. So ang hinaot ko nga magpadayunon ang imuhang pagka maayong ulitaw ay papasagad in taon ha. Amping yun ang taon sa mga kababaihan. Happy birthday Win. Salamat sa Lord nga gipaabot ka ng tuiga o manghinaot ko nga daghang pang katuigan nga imuhang matagamtaman o ipalayo ka niya sa mga disgrasya o sa mga balatian. Happy birthday. Hello, Wen. Happy birthday. Hinaot nga magbalipayon kasi imong birthday bisan pa man ay klase kapag naning kamot mi nga ma-celebrate ang imong adlaw nga natawhan. Hinaot pontawin nga magpadayon imong pagkabuutan, pagka masinugtanon sa trabaho, bisan dugay mo tuo apan mutuman ra gyud sa mong trabaho. Dayon pag tinarong sa imong eskwela, hinaot nga mahuman jud mo na imong pag-eskwela o kaduna kay makatunan. Kay puhon-puhon para ra man na sa inyo ha, dili man na para sa mua. Kay padulong na biya mi sa pagkatigulang. So kamo na pud ang maningkamot ug maayo kun unsa ang kinabuhi para mulambo sa atong kinabuhi ug dili ka makawala sa paglaom labi na gyud sa pagsampit sa atong Ginoo nga ikaw pagaubanan kanunay hatag ka og kahimsog sa panglawas, palayo sa mga balatian, mga disgrasya, labi na gyud sa pagbiyahe sa matag adlaw nga panalipdan ka sa Ginoo. Natpunta nga dili lang karon nga mga tuig nga magbalipayon ka. Tanang tuig nga maabot og mga adlaw nga dili taon nga dili ka tagaan og mga problema. Magaprotektar kanunay ang balang espiritu unta diha kanimo. Padayon sa pagkagwapo o pag-alagad pagsimba pod perminti sa Ginoo. Daghang salamat Win. Happy birthday uli. Thank you. Happy birthday. Bye-bye. I love you na. Hello Charles, happy birthday. Hinaot nga tagaan pagkataas pang kinabuhi sa Ginoo o hinaot nga magpadayon ka sa mga pagkabuutan o pagkaugihan labi na gid sa paghugas og mga plato diri sa balay. Daghang kayong salamat nga makatimbang jud ka sa mga trabahoon dani. Labi na gid sa mga paglaba. Tiyon padayon sa pag-eskwela, kabutay mo mga pangandoy sa kinabuhi. Naarami mo suporta nimo, naarapog ko. Tabis kuya. Yung hinaot po nga maapsan na mo akong kagwapo. O mora po to, happy birthday. Hello Win, happy birthday. So 21 na ka, so thorn into adulthood na ka Win. Unta nga sa imuhang adlaw natawhan
magmalipayon ka onwards, mapadayunon ang imuhang kamaayo, ang imuhang pagkabuutan, ug unta nga mo sunod ka unsa man bisan pag naa ka sa tamang edad, na kay right choice na magdesisyon sa imong kaugalingon, kay tungod nga adulthood na, kumbaga na ka sa peak na kuan na jud ka, na pwede na kang magdesisyon na sa imuha, pero bisan pag pwede na kang modesisyon sa imong kaugalingon, mo repair gyapon ka sa imong ginikanan as a sign of respect. Kay ang ginikanan bisag makinaunsa na anak kanunay sa talikuran ninyo na mga anak, ug unta magmalamposon kawin, ug paningkamot nga maabot jud nimo ang imuhang mga pangandoy sa kadaw sa kanato na mga pangandoy, ug manghinaot ko nga buligan ka sige sa kanunay sa kahitasan ug maayong panglawas, paingon sa imong katigulangon nga luwas ka sige ug ilayo ka sa unsa mang mga pagsulay o sa mga katalagman sa imuhang pag-eskwela, pagpaningkamot gyud nga mahuman ka og okay ang imong pag-eskwela. Ug soon kung ihatag sa kahitasan, malay mo na kay negosyo nga imuha nag yung computer shop o unsa ba software, kay IT man ka, so paningkamot na okay kay nang kursuhawin, magpabilin kang matinahuron. Ug maura gini kong may advice sa inyo ha, nga bisan unsa pa man ang inyong maabot, bisan unsa kataas ang inyong paglupad, inyong hunahunaon sige ng inyong mga tiil still nakaapak sa yuta na sa ubos. Kumbaga dili malimot kung unsa man ang mga giagian ug ang mga lingtunganay nga naagian. Karon ang akong kuan sa imuha na ay mga inspirations no sa kinabuhi, pero dapat moderate, ibutang lang sa tama ang tanan para okay ang dagan na maayo hopsay ang ugma. Mao lang na win o gamitan na imong pagkagwapo sa imong pag-success. Gamitan imong pagkabuutan sa imong maabot na mga pangandoy. Courage and strong determination, faith in God. O nawin, happy birthday ug magamping ka sige sa kanunay, labi na gyud karon. Ayo gyud mo padala sa mang udyok sa panahon. Kumbaga concentrate mo sa inyong pagkabuutan, ayo kita mo patintal ha. Sige nawin, happy birthday. God bless you and more blessings to come on your way. O magmalipayon sige. Bye-bye. Love you. Hello Charles, happy 21 birthday. Sakto-sakto na gini mga edad Charles, pero ayaw sa adayon lang sa jud. Abta sa gini mga pandoy sa mong ginabuhi, pinagi sa mong pagkugi o padayon sa mong pagkabuutan nga pag-anak. Stay humble lang always. Maura na. Be happy sa mong birthday ug mapuhon. Salamat sa pagkamayang pagigagaw. Maura Charles, happy birthday. Hello, Wen. Malipayong ika-21 adlaw na tawhan. Hinaot nga pagmalipayon gyud ka payo sa imong adlaw na tawhan karon, o hinaot nga makabot nimo ang imuhang pangandoy sa imuhang kinabuhi o pagpadayon sa imong pagkamaayo nga pagkubanggon. Hinaot kadaghan na kang kanta nga mahibawan. Kaya ron mag-video kayo na mo tayo kuli na mo diha. Kaya murag duha ra man sa mo kanta nimo. Para na Wen, happy birthday. Enjoy your day. O ay kalimot pagpasalamat sa tuwang labaw makakakahom. Happy birthday.